Mga ka-friends, maglunod kog mantika diri sa kaha. Kay magluto kog fried rice na ilunod na ko ang ahos ug ang bombay. So ato i-mix, igo pod ma brown ang mga lamas. Inig kahuman, ilunod sa nako ang karning baboy. So mao ni ang karning baboy mga ka-friends, ato sa ni siyang lutuon. Nya dayon, ilunod na sa nako ang hotdog kay naluto naman ang karning baboy. So mao ni ang hotdog. Nya dayon, butangan ako dayon og kanon. So mao ni ang rice mga ka-friends. So ato sa siya i-mix para ma-mix jud ang karni diri sa rice. Nya dayon, ibutang nako ang sibuyas dahonan. So mao ni ang sibuyas dahonan. Nya dayon, akong timplahan og ginisa mix. Mao ni akong fried rice, nagtimpla nako og ginisa mix. So ato i-mix para ma-mix jud ang mga timpla diri sa rice. Nya karon, akong lundan og usa ka buok itlog. So mao ni usa ka buok itlog, nya ato lang gyapon siya i-mix para ma-mix jud ang itlog diri sa rice ug ang karni. So mao ni akong fried rice mga ka-friends. Nya karon, naluto na ang akong fried rice. Thank you for watching.